Duha ka mga traffic enforcers sa Dakbayan sa Mandaue, Cebu ang gitangtang sa ilang mga pwesto human giakusahang nangilkil sa usa ka langyaw. Si Maris Puyo sa report. Duha ka traffic enforcers sa Dakbayan sa Mandaue ang gi-relieve sa ilang pwesto human naaktuhan sa video ang giingong pagpangilkil nila og kwarta sa usa ka langyaw nga traffic violator. Sa video nga gi-upload sa Cebu Traffic YouTube account, matud sa maong langyaw ang insidente nahitabo niadtong January 18, di nagbutang siya og kamera sa iyang motorsiklo ug nagkanayon nga sa dihang nag-U-turn sa may Uwano Avenue sa Dakbayan sa Mandaue, gisita siya sa mga traffic enforcers. Sa iyang pagsaysay, nagkanayon ang langyaw nga imbestigaan sila og citation ticket og silot nga 200 pesos, 2,000 pesos ang gipangayo sa mga traffic enforcers nga giilang sila si Arman Gallardo ug Gringo Pinados. Apan ang duha gilimod ang aligasyon ug niingon nga maong video dili igong ebidensya, ilabi na nga dili klaro ang audio niini. Sila si Gallardo ug Pinados girelibuhan na sa ilang pwesto sa Mobile Patrol Group apan padayon gihapon sa pagserbisyo isip enforcer apan dili pa maka-issue og ticket samtang nagpadayon ang investigasyon. Si Traffic Enforcement Agency of Mandaue Chief Edwin Ermac niauhag sa maong langyaw nga mopakita sa mga otoridad ug muhatag og affidavit aron mahatagan og tukmang silot ang mga enforcers. Dugang sa opisyal nga maong insidente giendorso na niya ngadto sa City Legal ug Human Resource Office. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.